Bulahan ka sa bahay nga tanan, bulahan mo sa pambungan sa tiyan mo. Santa Maria, sa Diyos, amang kuming sala, sa oras sa mga matay. Amen. Maria, lingkuranan sa Ginatman, nga po sa Espiritu Santo. Amen. Nay, nangutana na ko, pinagigdik. Asaw daw mabasa sa Biblia nga si Kristo mitugan nga siya Dios. Mga na ibagtana sa Iglesia ni Kristo, mga saksi ni Jehovah. Asa daw mabasa sa Biblia nga si Kristo priangkon o mitugan nga siya Dios. Kita na ibaw naman ta nga ang simbahan Katoliko mideklara nga ang doktrina sa simbahan si Kristo matuod nga Dios o tao nga matuod. So, kini pangutana ha nga nangitag prueba teksto sa Biblia nga niingon si Kristo nga siya daw Dios. Muna atong tagaag pagtagad kay live streaming mata naghampo nagsunod sa ato mga kaigsunan nato doon sa Facebook. Atong tan-aw ning unang teksto sa Pinadayag 22 versikulo 1 ngadto sa 5. Unya atong i-connect ang Pinadayag 22 versikulo 1 ngadto sa 5 o kining Pinadayag 21 versikulo 5 versikulo 7. Ngayon din nga unya iyang ipakita kanako ang suba sa tubig nga naghatag sa kinabuhi ug matin-aw murag kristal nga nagbula gikan sa trono sa Dios o sa trono sa Kordero. Lata sa tinuwala sa kadalanan sa syudad usab sa masig kadapin sa suba diha ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga may nagapulog duha ka matang sa mga bunga nga nagapamunga matag bulan. Tambal ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-aypa og ang umiga. Ato ning subayo ng tekstuha kan San Juan sa Pinadayag. Yung Pinadayag 13 ay 22. Pinadayag 22 versikulo 13. Ako mao ang alpha ug ang omega, ang nahauna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Kining alpha ug omega mao man si Kristo. Atong i-connect ang Pinadayag 21 versikulo 7. Dili mo sugod ta diri sa size. Ningon siya, ningon ang kasulatan og siya mingon kanako natapos na. 6. Diba? So, verse 8. Verse 8 di ay. Pinadayag verse 8. Ang alpha ug omega, nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sa karon ug ang kaniadto ug ang sumaabot, ang magahom sa kamot. Tanawa makunik-kunik man ni siya kay kini mga kaigsuuna na to, labi ng mga Iglesia ni Cristo, ang saksi ni Jehovah. Uy, di mo mulanan diha. Ala hikling mo doon. Kung ato tanaw ng tekstuha, mao man yung tekstuha atong subayon ha. Ato na ito. Sige daw. Ibrohanon 13:8. Nakakita na mo? Sige, basa. Si Kristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. See? So gato na i-connect. Ako maong alpha ug omega, kining ako referido ni Kristo. Mamay lain din yung nag-una nga si Jesus man. Referido ni Kristo siya mong alpha
today it per semper. Ikuha na sa Hebro 13 versikulo 8 nya pinadayag 1 versikulo 8. Kini mga tekstuha nagtug-an nga kining alpha ug omega mao si Kristo. Bahinti sa size ug siya mingon kanako natapos na ako mao alpha ug omega ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga giuhaw ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang magmadaogon makapanagian ni mao parulundon ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. So mitug-an si Kristo nga siya mahimong Dios ug kita mahimong iyang. So dinhi kining Kristo mao na yung muhatag ng katin-awan na si Kristo miangkon siya. Klaro pa ba ang nag-experiment? Walay unang bahid sa teksto Biblia. Pero ang mga saksi ng mga Iglesia ni Kristo, hindi sila mudawat na kanang alpha ug omega si Kristo. Pero ilo i-connect ang mga verses na matubaan na si Jesus ang sinugdan ng kanyang. Huwag pasabot, kung kayo na ito siya ako ang alpha ug omega. Huwag pasabot, ang tanan diha makasugod kaniya ug ang tanan nakapatong og culmination sa panganan diha. Diha magsugod diha po natapos. Lain nga teksto nga atong tanawon kining unang sulat sa San Juan. Unang Juan 5:9. Ang pangatugon sa Diyos. Kanya isumpay ang Hebrehanon 1. Matod pa sa 1 Juan 5:19. Nangingon din ay kung ang pamatuod gikan sa mga tao ginadawat nato, ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini. Kay ang pagmatuod sa Dios mauman kini nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak. Ha? Sa ito pa, dunay pahimatuod sa Dios Amahan ngadto sa iyang anak. Kanawa ang katapusang pasahe sa teksto. Nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak. Sa ito pa, kining Dios sa usually kay San Juan, kining kaso refers to the first person. Ang Dios nga nagpamatuod sa kankinsa sa iyang anak. Kinsa maning anak? Si Jesus. Now, kung inyong basahon ng Hebrehanon 1:8, ang Dios ningon mahitungod sa iyang anak. Ang imong trono o Dios mulugdan hangtod sa kahantod. Diba? Apan mahitungod sa anak siya nagaingon ang imong trono o Dios hangtod sa kahantod. Kung ang imong mataro nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Tanawa sa inyong teksto, sa inyong hubad na inyong balita. Tanawa daw. Kung siya nakasulat yan. Basaha ko nung. Hebrehanon 1:8. Apan bahin sa iyang anak moingon ang Diyos, ang imong trono o Diyos, magungkad
hangtod sa kahangturan. Ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Balik ka basa. Apan dahin sa iyang anak, miingon ang Diyos, ang imong trono o Diyos. Mulungtad hangtod sa kahangturan. Period. Sa ato pa ang amahan may pahimatuod mahitungod sa iyang anak. Kung sabay giingon sa amahan nito sa anak, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Pero ang may Iglesia ni Cristo, ang ilang interpretation, ibase nila sa ilang Bible kang mupat nga ang trono maunahin ng Dios. No? So kwahi. Ang trono maunahin ang Dios. Pero nini atong kaso, giklaro din nga ang amahan miingon nga to sa iyang anak, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Kinsay mabasa sa Genesis 41 versikulo 40. Matod pa ang maglingkod sa trono mas labaw. Kasanoy? 41-40. Himuon ko ikaw gobernador sa akong nasod ug ang tanan kong katawhan. Mutuman sa imong sugo, ako rayo labaw kanimo kay hari man ako. Lahi nakasulat yan, no? May balita lahi ra gyud. Oh, 41-40 sa Genesis, nagingon din nga labaw lamang ako kanimo diha sa trono. No? Ingon din, sa akong trono lamang nga ako labaw kay kanimo. Sa ato pa ang maglingkod sa trono, natural mo ganay labaw. Oh. Pero tanawa ang Hebreo 1:8, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Emphasize, nga kanang naglingkod sa trono, Labaw. di na basta-basta. Pero ang Katoliko ang mingon nga ang anak labaw sa mahan dili. Ang emphasize din sa Katoliko nga simbahan kini nga teksto. Affirmation ni sa amahan mahitungod sa divine identity sa anak. Nga kining anak samag kina iya sa amahan sa pagka-Dios. Ug dinhi makita nato nga dunay duha ka entities, ang amahan ug ang anak. Mo nang ningon si Jesus sa San Juan 10:30. Ha? Juan 10:30, ako nga akong amahan usa. Mot pasabot diyas kinaiya sa pagka-Dios. Diri lahi ko diri. Himuon ko ikaw gobernador sa akong nasod ug ang tanan kong katawhan tuman sa imong sugo. Ako ray labaw kanimo kay hari mo ba. Why trono giingon Now, sa teolohiya, giunsa man pag ang simbahan giunsa man niya pagpamalandong nga duna di ay tulo ka persona ang Dios. Mao nay speculative nga pag pamalandong sa simbahan may tungod sa balaang kasulatan, mahitungod sa Santissima Trinidad. Nga ningon simbahan nga ang Dios sa pakigrelasyon. Tungod nining teksto ha. Ining 1 Juan 4:8. God is love. Kay gugma gud. Sumingoy ka gugma, doon na ginang at least duha o tulo ka persona nga involved. Magunsa man ang gugma kung usara. Kinsa may yang higugma? Mo ni pamalandong si Bahana which is hantod karon. Makayo ka very brilliant. Kay when there is love, of course, involved gini
love myself. Namingon ko yung self, I love you too myself. So, asa mang logic, ana. Muna, si San Agustin, ingon siya nga, doon na gay, tulo ka persona ang Diyos. Kaya nga naman, gitugaan man ni San Juan nga dugma ang Diyos. Kaya, kay gugma man, dunay nahigugma, dunay nahigigugma. Apan ang gugma, mulungta.